Gidala na sa tambalanan ang 49 anyos nga Japanese national nga na-rescue dito sa Lapu-Lapu City human mag-seizure. Ikatahong naglisod pag-control ang mga medical staff kaniya. Sukad nitong Domingo gipaagi sa IV fluids ang panginahanglan nga tubig ug pagkaon sa naasoy langyaw kay pipila ka adlaw na kining dili mukaon ug dili usab mo inom og tubig. Kahinumduman, dungan nga gi-rescue sa Lapu-Lapu City LGU nitong Oktubre 12 ang 49 anyos nga Japanese national uban sa iyang 76 anyos nga inahan human kini babantayi nga nag-istar lang ilawom sa kahoy sa may Mustang Barangay Pusok. Niadto higayuna gihiling sila nila ni Dr. Emilio Galaroza Jr. ug nasuta nga dunay suliran sa pangisip. Mato ni Dr. Galaroza ang attending physician kay walay igong kahimanan ang COVID-19 facility sa Lapu-Lapu City DRRMO. Hinungdan nga gidaki ni sa usa ka tertiary hospital ug nakig-coordinate na usab sila sa Japanese consulate. Dehydration, malnutrition, it can cause death. So, ato nilang i-attend. Ni-coordinate sa consulate nga mo okay na sila. They don't have the choice. So, ilahag yun ang point ang consent to care naman kaya wala may mo sign in behalf sa pasyente.